Sing to the mountains, sing to the sea. Raise your voices, let your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manang usab kanimo. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta ni San Mateo, apostol o ebanghelista. Panagsara man ni mahimong apostol, mapart sa 12 apostles. Si Mateo ra og si John maoy ebanghelista. Si Luke og si Mark dili man sila mga apostol. So duha gini iyang role. Sa ebanghelyo ni San Lucas ginganlan ni siya og Levi or Levi, usa ka tax collector, nahimong banggiitan nga ebanghelista o apostol ni Kristo. Uban kaniya, padayon kitang magampo alang sa kasulbaran ining pandemic nga atong giantos karon sa tibuok kalibutan aron mabalikta sa atong normal o nindot nga sitwasyon. Ato sang iampo padayon ang mga tao nga mitabang nato dinhi, ang atong mga benefactors ug atong mga donors nga ihatag sa dunta sa Ginoo, pinaagi ni San Mateo ang ilang mga giampo karon, labi na ang kasulbaran sa ilang mga problema. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa imong dili ikag-asoy nga kaluoy, gipili mo nga apostol si San Mateo gikan sa pagka-publikano. Itugot kanamo nga sa among pagsunod kanimo, tinabangan sa iyang panig-ingnan o pangaliya, magmakanunayon kami sa among pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso.
Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nagalagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaobsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti, aron mutunhay ang inyong panaghiusa, nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait, nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas, o usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, ug alang niini, gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios, ug Amahan, sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan, nga nagbuhat, pinaagi sa tanan, ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato, gihatagan og gasa, sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. Ang mga gasa niya, mao nga ang uban, iyang gihimong mga apostoles, ang uban, mga propeta, ang uban, mga ebanghelista, ug ang uban, mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton, sa Kristohanong pag-alagad, aron mutubo ang lawas ni Kristo. Ug magkahiusa kitang tanan sa pagtuo, ug sa atong kahibalo, mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita, ingon sa kahingkod ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagpahayag sa himaya sa Dios, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabii ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Walay sulti o pulong kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kayutaan ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila og mitubag,
Ang mga tao nga way sakit wa magkinahanglag doktor kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag kinsa pay pangutanon, murag common gyud nga tubag nato, lisod gyud biyaan ang sala. Saban, lisod o sayon? Kanang sala ba? Naamuroy sala? Naa. Nya, sayon biyaan. Lisod. Mao gina, kasagaran gid nato. Lisod. Aw bisag ako, ingnon ko, ikaw pader, mobiya kas imong sala. Aw mobiya, nya nabiyaan na nimo, lisod oy. Mao gina ato. Bisag kinsa. Mao na nga gitagaan tag modelo dinhi kay ang pag-anhi ra ba ni Kristo matud pa niya, mianhi ko aron pagtawag sa mga makasasala. Nya unsaon man niya nato pagduol sa Ginoo kon magsige lagi tag ingong lisod? No, di ba? Kani si Mateo or Levi sa lain nga pagkasulti siyangan, mao magitoy original niyangan, kaning Mateo kuan man iya maning apostolic name naman tingali ni pagkuyog na niyang Kristo. Nya moro sa iyang gigamit. Usa ni siya ka gitawag og notorious sinner or public sinner, kanang mga kobrador sa buhis. Kay sa unagong panahon ang kobrador sa buhis notorious sinner gina, di na sila kasulod og templo, di na sila kasulod og mga gathering, mga sinagoga, kay well known nga mga sinners, kay mangubrahay magbuhis nya ang kubrahan nila ang mga Hudiyo. Karon hinoon ang taga BIR sikat naman kayo, sila manay tig-kobras buhis, no? Ang atong mga local government units na sa tayo buhisanan na magsikat nun kay sila. Pero sa una, di na sikat. Mga well-known sinners na sila. Karon, unsa may gipakita ni Mateo nga kinaiya aron masunod nato unsaon pagbiya sa sala. Pag-ingon gyud ni Kristo, sunod nako, ang iya yung unang gibuhat, gibiyaan dayon niya ang iyang lamisa. Ana mo sa uban hinoong mga Bible scholars nga niingon oy, it took longer time pa. Automatic lang nagsuwat diha nga mibiya dayon siya, pero doon na pagod to'y process god. Ana, nag-discuss pa to sila. Sige, o ganaon na to pagsulti, basta ang dinhi biya yun, gibiyaan dayon niya ka mo, ug ingnon mo biyain ang imong sala sunod ni Hesus, biya dayon. Murason paganita kana diha dapita na himong lisod. Pareha nagong ingnon ka Ginoo, imbitaron ka sa Ginoo nga sunod nako, ayaw na pamalikas nya, mobiya ka sa imong pamalikas. Parihan niya mo itong nangumpisal nako nga ang iyang sala kanig yung pamalikas niya, akong giingnan nga ayaw na gyud ha, pugni na gyud imong baba, kung madabo tangin nila nag packaging tape imong baba aron di gyud kalitok, di man sa kuno niya butangan. Nako pader, ako na ginang buhaton din adyo ko mamalikas, pagbarog niya mas dakin aso siya pisti oy. Dali nagkalikas ba. Nagkatawa lagi ko, hapit mo siya na parok ba pagkuhan niya di ako sa dool. Ahina inong iyang pagkasulti, pisti. Natuan na, so good na.
Oy, mga buangon kay tang. Nya nga naman, kanagong pagbiya ni Mateo, dunay sumpay. Dunay sumpay ba? Pagbiya niya, pagsunod niya ni Jesus, giimbitar niya si Jesus adto mukaon siyang balay. So sa ato pa, si Jesus gidaan niya siyang balay. Kita gusad-usahay, anhiraman si Jesus kotob go din ni simbahan. Pero karon ko kadungog mo no. Nya bitaw Lord. Pero inigawas ninyo anang pultahan, wa na Jesus nga tuunahan. Dadas inyong balay. Dada nga to ba karon ba inyong sabtan din dada dito sa balay. Mo na sunod sumpay. Gidas balay si Jesus. Ikatulo, nagibuhat ni Mateo, nagkumbira. Ang sam nang kumbira? Ang sana, panahon sa kaguol o panahon sa kalipay? Naglipay siya. Naglipay siya. Monay ikatulo. Nga ikaupat, nagibuhat niya. Nangimbitar og laing mga makasasala aron mutipon, musaos iyang kalipay. Nangimbitar. Kita god, mangural manunta sa atong balay, inigso di mo, sirado dayon. Di ka kapangimbitar. Mo na iguli ron ninyo sa inyo, paghikay mo dito, nga imbitara ng inyong mga silingan. Inyo nang buhaton. Ay, gadali mo ko padiroy. Og dili, karon tingali, sunod adlaw, basta in relation ba sa imong pagbiya sa sala. Sige, butangan na itong usa ka klase sala. Kanang imong pagdumot. Nakaroy gidumtan nga imong ugangan. Ugangan sa di mo imong gidumtan. Nya silingan ani mo imong ugangan or tipon gud gani tingay mog puyo. Ana. Karon. Ang zaman, biyaan ani mo kanang sala. Biyaan? Nga, masabi ka di biyaan. Uli na lang, nalang simba dire. So, mingon juga, Lord, ako ning biyaan. Undangon ko na ni. Sige, nya dadanas inyo. Dadanas inyo. Kanang maong saad ba? Mo na kuyog na mong Kristo. Ngadto. Pag abot sa inyong balay, naaman nimong ugangan. Saon na nimo. Magluto kag special nga pagkaon nga gusto sa imong ugangan. Kana bang paborito niya ba? Nga imo dayon siyang imbitaron kay otro man sa tong makasasala, pareha man mundo ha. Nga imo di siyang imbitarog kaon. Ang mga dayon mo, kuyog sa uban pa, makasasala man po ng imong bana, liwat man na sa imong ugangan. Nya kana imong mga anak, otro man sana, kana igsuon sa imong bana, otro man sana mga makasasala, gitabangan magaglibak ana. Ana, imo na silang imbitaron aron mangaon. Ana, nya himuon na ninyo. Na so good nagyosod pader lisod magay na pader. Kana di man kakabiya sa imong style maglisod kag biya sa sala. Muna ang gustos Ginoo mupadayon kita ngadtos unahan. Si San Pablo sa unang pagbasa bisan pag gibilanggo na siya, tuas siya sod sa bilangguan, nagpadayon siya pagsangyaw sa ebanghelyo. Matod pa niya, kung sa tuyang gisulti diri nga importante kay natong mahinumduman, mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Kita mga tinawag man tas Ginoo. Yan itubag man sad mo kay ni simba mamuron, ako ni misa. Unsa may mga hiyas para sa tinawag, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay. Unsa maning pag mapaubsanon, humility. Pag maaghop, meekness. Pag mapailobon, patient. No? Be humble, be meek, and patient. Sige, dadaan aros inyo iniguli. Be humble. Sa nang humble, mudawat lang bisag unsay naa. Dawat. Tanaw nimo imong anak, wa pa mo bangon,
dawata nga wa pa mo bangon. Imong bana wa na diha kay tuan nas kabit, dawata nga tuan na siya kabit. Ay na lang pagsigyaw-yaw. Unya dayon, isunod dayon ang meekness. Unsa man ang meekness? Kanang di gyud masuko. Kay na masay-usay mo dawata pero gakagot ang ipon. Ang wa gyud kasuko. Aghob ba kanang malumo kay ka ba? Relax kaayo. Nya dayon pag mapailobon, be patient. Unsa man ang patient nga tao? Kana bitang kanunay nga mulaom nga duna gid nindot nga sunod. Mupasensya ka karon kay naay sunod ani nga nindot. Mo na ang patient. Sige lang, pasensyahin lang na. Sige, padayon lang yun, padayon. Kakapoy na kay, sige lang, ilob lang, sige, naalagi na sunod lagi. O, inana ba? Ang kanang patience o kanang hope, magkuha na sila, mag-konektaray na sila. Nahimo kang patient, tungod ka na kay hope for a better tomorrow. Munang nag-patient ka karon. Mo na, always hope. Mo nang kang Abraham sa una, sa to? Hope against hope. Kada bang magsumpay-sumpay ba? Christian hope na siya. Wa gyoy hopelessness. So mga igsoon, ang atong gitubag bitaw sa Salmo nga niingon ta ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Kanang mensahia nga akong gisulti karon nihimo na nga nakaylap sa tibuok kalibutan kay porting daghanang mga makasasala sama ni Mateo, sama nako, sama ninyo nga nangausab ang kinabuhi. Mao na nga nikaylap kay kun wap ay mga makasasala nga nangabag-o ang kinabuhi tungod sa pagsunod sa Ginoo, dili ta mo kaylap oy. Dili mo kaylap kay wa may attractive nga kanang naong ang atong simbahan. Pero ang atong simbahan puwerteng daghanang makasasala nga nangabag-o ang kinabuhi. Mga adik, mga kanang sana himabay, mga kriminal, mga rapist, mga sa panadiha, mga drug lord, mga terorista. Daghan kayo nangabag-o, mga prostitutes, mga criminals, nangabag-o tanan, mga libakira, kana mga igihan kay mga yuta, agap kay mga bahandi, nangabag-o. Daghan kay na sila. Daghan yung kayo. San Agustin Palandaan, San Pablo, persecutor gutugod. Mga buangon kay tanan. Saint Ignatius of Loyola, perti ka ambisyoso nga tao, nangabag-o yun. Nangabag-o. Kamo, gusto mong mukaylapsan mo? Karon gitawag man na sa atong kaning netizens og viral. Mukaylap ni viral. Mabati biya na paminahon viral kay virus man na. Viral, virus. Pero nindot sa paminahon, ni viral ka. To bitang akong humili sa una, padir ibong humili ni viral. Nganong ni viral man ang humili? Paminawa lang unsay akong gihumili. Nganong ni viral na kay sige og hisgot sa mga nindot nga mahitabo kun wa natay sala. Ang mga tao ro nangita gyud nindot. Kana bang nindot? Wa nay labing nindot kana gyud makabiya tag sala. Mao nay the best moment of our lives. Kana bang mubiya kag sala? Testingyo. Kanang imong sapot biyain na. Ilisi nagkaaghop kabapaubsanon o pagkamapailobon. Ilisi na. Di ba, murag og kag moingon nga mura man kog nakakitag Ginoo. Kay kanagong imong sapot, kana man gunang gusto kang mahitabo. Gusto nimong mahitabo ang imong gusto. Nya kay wa man mahitabo, mo nang gakusmod imong naong. Gusto ka mo uli imong banag sayo, ni uli mahinog kaadlawon, sayo lang yapon pero kaadlawon, aportin imong saputa. Gusto ka imong anak mumatag sayo, di na magsig computer, oy, nagbuntagay man og computer, agisapot ka. Gusto kang paminawon ka, nya wa man ka paminawa, agi-agian man lang ka, agisapot ka. Karon, ilisi na. Ilisi ba? Unsa may mong iilis? Bisan og di mo uli
okay ra. Mo na tulok adlaw na ginang di muli imong bana. Bisag magduwag computer hangtod buntag, okay ra. Di na ginamuundang og duwas computer hangtod masakit gina. Ana. Nya okay ra ninyo. Adi gyapon. Alo, oy kay mo diha. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon sa tumang pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pagampo ug sa matag pangamuyo malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang atong Santo Papa, pari o mga relihiyoso, sa tanang higayon, makabaton sa dakong pagsalig sa Ginoo, ug ang Espiritu Santo, kanunay magiya o maglamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga makabot na sa nasod nga Pilipinhon, ang tinuod nga kagawasan, kalinaw o kausbawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay ilabi na ang mga gipamisahan karon, mabanhaw na uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ginoong Dios namo, amo nang gipadayag nganha kanimo ang among mga kinahanglan. Dawata kini kay among gituboy dihas pangama ni San Mateo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimaya o paghimaya sa imong ngalan,
alang usab sa kapuslanan ug sa tubok niya santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa piyesta ni San Mateo, naghalad kami kanimo sa mga pagampo o gasa. Kaluy-i ang imong simbahan, kansang pagtuo imong gimatuto, pinaagi sa mga wali, sa mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom sab kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama ni San Mateo, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gaom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, holds like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita.
O Ginoo, nakigambit kami sa mga kalipay nga makaluwas. Niining maong kalipay gidawat ni San Mateo ang manunubos nga nakigsalo kaniya didto sa iyang balay. Itugot nga malig-on kami kanunay niadtong pagkaon ni Kristo nga mianhi aron pagtawag alang sa kaluwasan dili sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalimpyo sa sala, gikan sa sala. Cleansing from sin. Nya mahitabo ra ni kun ato yung dadon si Kristo ngadto sa atong balay, di nato ibilin dihas pultahan sa simbahan. Dadagi dito sa inyong bahay niya pagkumbira mo dito kuyog sa imong mga kaubang mga makasasala. So atong padayog ampo ang ato dinhing mga benefactors, ang ato sang mga kaigsuonan nga ni-pledge nato nga maayo lang ilang kahimtang katong wa pa makahatag bas ilang pledges nga madayon nila hatag kay haron sa mabulahan pod sila o kita sad mabulahan. Niya kadto sa mga wa na to maklaim na unta to. Balik ro claim dito no. Balibaran ra ba kun tungaging simana. Basin pagkaron dawato na. Niya karon kunong adlaw mo sugod to ang stained glasses. So atong iyampo nga maayo lang unta ang pagsugod nila taod sa atong mga stained glasses. O kini sang ato dinhing gitrabaho ron nga granite maayo unta kay maura ba ni mga crucial kaayo nato nga mga part sa atong proyekto din ang stained glass o kaning granite mo ning nasayop na tagkausa inaot untang di ta masayop sa ikaduha. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.